Ang heat stroke mao'y usa sa mga angay bantayan nga sakit karong panahon sa ting-init. Apan unsa ka o unsaon ka kini paglikay atong sayran sa health report ni Daryl Anunciado. Kabantay ba kamo nga grabe ang kainit dinhi sa Sugbo sa mga milabayng semana? Nga ang kainit dili lang hapdo sa panit ug makaluya usab kini? Tungod sa kainit sa panahon, posible nga musaka pag-ayo ang temperatura sa atong lawas nga posible pud mo resulta sa heat stroke. Ang mga timailhan nga ang usa ka tawo nag heat stroke, paspas ang heartbeat, paspas ug lawom ang paginhawa, pagkalipong, paglabad sa ulo, pagpangduspad ug pagkakuyapan. Bulsa alerto kita mga higala kay ang heat stroke posible natong ikaangol o ikamatay. Wala kini pilion bata man o tiguang, atleta o dili. So ani ay pipila ka mga pahinumdom aron malikayan kini, labi na karong panahon sa ting-init. Pagsulob ug bugnaw, hayag ang kolor ug dili huot nga mga sanina. Inom og daghang tubig, ayaw palabi og buwad sa adlaw, palandong pud panagsa. Ayaw biyay ang mga bata o tiguang sulod sa sakyanan nga nabuwad sa adlaw. Ayaw kalimot pagdala og payong ug paypay tungod kay dako kining tabang karong mga panahona. Ug memorize sa usab ang mga emergency hotline numbers nga pwede ninyong tawagan in kaso nga moigo ang heat stroke kanato o sa ubang tao. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.